Maayong adlaw sa tanan. Daghan kog nabasahan nga comments nga mura na kunog na hugno ang kaso sa prosecution tungod kay daghan daw og sayop sa affidavit ug sabpina sa NBI. Pero kung ato gyud tan-awon ang nahitabo sa impeachment trial, murag lahi man ang tinuod nga picture. Atong hisgutan. Unsa man gyud ang gitestify ni Attorney Jeremy Lunto? Una sa tanan, kinahanglan masabtan nato nganong gipatawag siya as a witness. Wala siya gitawag aron mo pamatuod nga guilty na si Vice President Sara Duterte. Og dili pud siya ang maghukom kung kinahanglan bang tangtangon sa pwesto ang Vice President. Ang iyang trabaho isip NBI Regional Director mao ang pagpasabot sa resulta sa ilang investigasyon. Gipasabot niya unsaon nila pag-analyze sa mga video, recordings, transcripts ug uban pang digital evidence gikan sa press conferences ni Vice President Sara. Human sa ilang investigation, ang ilang conclusion mao nga adunay legal basis aron irekomenda ang preliminary investigation alang sa kasong grave threats ug inciting to sedition. Maura ka na ang gustong ipakita sa prosecution. Nag-usab-usab ba sa istorya si Attorney Luntok? Sa akong nakita, wala man. Consistent ang iyang testimony. Gipasabot niya nganong nagsugod ang investigation, unsa ang ilang mga nakolektang ebidensya, nganong ilang giisip nga mahimong adunay grave threats, nganong naapil ang inciting to sedition, ug nganong ilang girekomenda for preliminary investigation. Oo, pwede nato supako ng iyang legal opinion. Pwede sab ang defense moingon nga sayop ang interpretation sa NBI. Normal ra na, pero lahi na nga issue. Ang importante, wala siya nadakpan nga nag-ilis-ilis sa iyang istorya. Wala sab siya gisulti nga nagsumpaki sa iyang kaugalingong testimonya. Unsa man gyud ang giatake sa mga abogado ni VP Sara? Ang defense wala kaayo nitutok sa video. Wala pod sila nitutok sa mga pulo nga gisulti sa Vice President. Ang ilang gipunting mao ang mga sayop sa mga dokumento. Panalitan, ang sayop nga designation sa Vice President nga ang nasuwat kay Secretary of Justice instead of Secretary of Education. Ang mga typo sa affidavit ug ang mga sabpina nga adunay petsang November 6. Sa korte, normal ra kaayo ni. Ang trabaho sa defense mao ang pagpangita og bisan unsang kahuyang sa witness o sa iyang mga dokumento. Apan ang sunod nga pangutana mao ni, material ba gyud ning mga sayupa? Kay dili tanan nga sayop parehas og kabugaton. Naay sayop nga makapausab sa tibuok kaso ug naay sayop nga clerical or administrative error lang. Pananglitan, kung sayop ang spelling, kung sayop ang designation, kung sayop ang petsa tungod sa encoding, mangutana dayon ta, nausab ba ang video? Wala. Nausab ba ang actual nga gisulti sa Vice President? Wala gihapon. Nausab ba ang authenticity sa recordings? Wala pud. Busa lisod isulti nga tungod lang anang typographical error, nahugno na dayon ang tibuok kaso. Bisan pa og moingon ta nga sloppy ang documentation sa NBI, dili dayon pasabot nga sloppy usab ang ilang investigation. Sa logic, adunay gitawag nga fallacy of non sequitur. Pasabot ani, ang conclusion dili mosunod sa premise. Murag ingon ani, naay typo ang affidavit, busa sayop ang tibuok investigation. Dili man na automatic. Lahi ang investigation, lahi usab ang documentation. Ang investigation mao ang pagkuha sa evidence, pag-analyze sa video, pag-authenticate sa digital files ug pag-evaluate sa mga facts. Ang affidavit, dokumento lang na nga nag-record sa resulta sa investigation. Pwede nga adunay clerical error ang affidavit, pero sakto gyapon ang findings. Bisan sa ordinaryong mga kaso sa korte, usahay adunay typographical errors sa pleadings, affidavits o information. Dili dayon na makapapa sa ebidensya. Ang pangutana pirmi mao, material ba ang sayop? Nakausab ba kini sa substance sa kaso? Kung wala, kasagaran dili na igo aron gubaon ang tibuok prosecution. Unsa man ang mas importante? Sa akong tan-aw, dili ang typo ang pinakadako nga issue. Mas importante nga pangutana mao kini. Napamatud-an ba sa prosecution nga authentic ang video? Sa pagkakaron, oo. Napamatud-an ba nga authentic ang mga statements? Oo.
Napamatud-an ba nga si Vice President mismo ang nagsulti? Sa pagkakaroon, oo. Ang laing pangutana na sab kung igo ba kini aron makonbikto siya. Ang impeachment court ra gyud ang makatubag ana. Apan kung ang pangutana mao kung nahugno ba ang testimony ni Attorney Luntok tungod lang sa mga typo, para nako, dili. Ang mga clerical errors mahimong makaapekto sa weight sa dokumento sa pipila ka bahin, apan dili sila otomatikong makaguba sa mga ebidensyang lahi ug independent nga napamatud-ana sama sa authenticity sa video ug sa mga pahayag mismo sa Vice President. Mao kana ang kinahanglan natong bantayan sa mosunod nga mga hearing. Dili kung kinsa ang pinakadaghan og typographical errors, kung dili kung kinsa ang adunay ebidensyang makapamatuod sa ilang giingon. Kung ganahan mo og sayon sabton nga legal explainers sa atong kaugilingong pinulungan, follow lang sa page. Daghang salamat. This is Fiscal EJ ug kita-kits sa sunod nga video.